Tignan, nabali. Nabali. Di ba, may mga tao, may nga, Ginoo, pasensya na Lord ha, kay tungod sa akong kabisi, di sa akong kasimba ron. Pero ang akong kasing-kasing Lord, naaran mo. Sunod Domingo, makasimba rin lagi ko Lord. Papili ng pitbull kaya po ko Lord, basag mo ako simbahan. Hindi mo simba, kaya una pitbull gihapon siya. Tinuod ka na. Ha? Dili. Tinuod ka na, may nagpatinudanon ka, yawa kay simbahay. Ha? Kaya naman ako'y nailhan. Dugay na kayo simbahay. Dugay na. Pero papaistorya ha. Ginoo ang Ginoo kung ginagad brad, abin mo brad. So wa po kong kapangalagad brad. Dili gyud nga ning akong kinabuhi brad. Gibag-og yung ko brad. Puro brad. Bag-og yung ko. Mo nga ang Ginoo basta mga lagad ka brad. Still, so wa pa mo kasulay sa pangalagad na mo kay ang Ginoo magbag-og yun. Grabe kayo istorya. Pero, tignan ko tapat, pero way simbahay. Muagig simbahan, mga pastor, good morning. Di sa ko kasimba, kiwanto ko dito kutuan. Pagkagnaw. Everybody say amen? Amen. Everybody say amen? Amen. Pwede ka na nagkan mga tao nga pasundo nila ang Ginoo sa o sultihan ko ikaw. Dili mo sulod ang Ginoo nimo. Ikaw ang mosulod sa Ginoo. Yes, hallelujah. Praise the Lord. Kita ang mosulod sa Ginoo. Amen. Gusto ka magkabatulog ka siguruhan sa kinabuhi, sunda ang Ginoo. Right. Talikdi ang imong kagalingon. Yes. Sunda ang Dios. Kay maunay ka siguruhan sa kinabuhi sa tao. Hallelujah. Church is not optional. Amen. Kanang simbahan na to. Kailan ba mong simbahan? Amen. Kini, simbahan. Kini. Mao na yung simbahan sa UPC Magdamo. Amen. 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 Salamat na amoy simbahan. Kay ang tao pag way simbahan, sigurado kalaglagan ang sangputanan. Kaya ang simbahan, gibutang na sa Ginoo para diha mo duol ang mga tao. Para mo simba sa Diyos. Amen. Amen. Dili na mga kaigsuunan ko nga, gibutang ang simbahan, kay basin, madumduman ra. Makadumdum ra, hoy! Gibutang ang simbahan, dili kay para madumduman. Hallelujah. Gibutang ang simbahan para makasimba ang mga tao. Yes. Para magkamatulog ka siguruhan Hallelujah. ang mga tao sa kaluwasan. Palagpakan na po ang Diyos, mga igsuon. Praise the Lord. Muna kang pulong sa Diyos na kayon. Ayaw pagbiya Amen. sa panagkatigom. O sa maning tigom na yan eh. Amen. Tigom ba ni mga igsoon? Amen. Duha ka klase ang tigom sa kalibutan. Tigom sa buwangan. Tigom sa simbahan. Tigom sa kahilayan. Tigom sa Panginoon. Amen. Ang gusto may tabo sa Ginoo, dili ta mo adto sa tigom sa kalibutan. Ang atong tigom na atuan, tigom sa simbahan. Praise the Lord. Amen. Amen. O dili na optional. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Di kinahanglan na nagpakasabot kita sa dili pa mabalik ang atong Ginoo. Praise Kung moingon ka nga Kristohano na ka, kung miingon ka nga ikaw gitawag na sa Dios, kinahanglan mo abot gyud ka sa balay sa Ginoo. Praise God. Ay kanta na magbuhatag balay sa Ginoo. Amen. Gusto leader ka ganina sa diyang kanta niya ka ganina? Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Listen ba yan? Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Luyo sa Luyo pangan. sa pangan. Hindi ko nang himo alang ang lyrics ba? Luyo sa pangan, Lord. Ginoo, Ginoo. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Sunod. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Sa imo. Sa imong dili gyud makalimot ang Ginoo oy. Ang problema kung ikaw ay nakalimot.
Praise the Lord. Kanusa ka makalimot ang Ginoo? Gyud na siya makalimot. Amen. Pero ang pangutana, ikaw. Igna ako. Ako. Basig na pulaan na ka. Di na ka maganahan mo atong balay sa Ginoo. Kung saan balay sa Ginoo, sa ato karong panahon na, ang simbahan. Praise the Lord. Inigadto ni mos balay sa Ginoo, makigistorya ang Ginoo na atay panginahanglan di mo na makitaan dito, di mo matulog dito, atos balay sa Ginoo. Yes, Para hallelujah. matulog ang Ginoo, makigistorya. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan nato ang Diyos mga iso. Hallelujah. Kusog na pagpalakpak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panahon sa imong panginahanglan, espiritual. Di mo na makaplagan sa gawas. Amen. Pero muadto ka sa balay sa Ginoo. Tagpuon sa Ginoo ang imong panginahanglan. Amen. Hallelujah. Mao natay balay nga gitukod nga mao ang simbahan. Kay ang simbahan duulanan sa mga tao Praise nga God. nagkinahanglan sa tabang sa Ginoo. Amen. Pag nagkinahanglan ka sa tabang sa Ginoo, sud sa balay sa Ginoo. Hallelujah. Kung nagkinahanglan ka sa tabang sa Ginoo, umadto ka sa balay sa Ginoo. Amen. Old Testament, pag moingon ang Ginoo, magtigom ta. Aduna tay fellowship. Dito mga tutang tanan. Mauni ang adlaw sa atong panagkatigom. Kinahanglan ang tanang Israelinon. Mga tudon ang tanan. Kay kumusupak ang usa sa mga Israelinon. Matod pa sa atong gibasa, mga matay sila. Praise God. Hallelujah. Ato na ikuan sa atong presenting panahon karon. Kining taong dili hinimbahon. Wala to namatay ang iyang lawas, pero patay ang iyang kalag. Hallelujah. Hallelujah. Patay ang espirituhan ng mga igsoon. Amen. Amen. Ang tanan mo ingon, amen. Amen. Unsay kalainan sa nagsimba o wa magsimba? Unsay kalainan kamo diyang naglingkod karon simbahan ug katong mga tawo naglakaw-lakaw na. Na may mga tao nga Kristohanon. Pero na apelyido. Kuno. Kristohanon kuno. Unsa man ang kuno apelyido? Oh. Kuno ang iyang apelyido. Hindi tinood. Kanang klase nga Kristohanon na ang iyang pagsimba pabor-pabor lang. Kung makapabor, Praise the Lord. simba. Pero kaya ang kinabuhi na to, puro man alanganin, hindi man perminti pabor. Amen. To ba mo mapurong perminti alanganin eh? Amen. Magiskutag bugas alanganin. Magiskutag kwarta alanganin. Tanan alanganin. Kung ang imong pagpangalagad, puro pabor lang, di ko kasulog simbahan do. Praise the Lord. Kasabot mo? Amen. Kaya nga naman, sa Mania, oy, nga mas unahon man nato ning unahon nato ning atong bugas. Kaya diha nagsimba na to, di matatagaan ni Pastor Jerome mo bugas diha. Kita pa magani mo opening. O nangalisa ta mo simbaron. Adto sa takaron mangita sa tag bugas. Mo na akong giingon sa inyo ang Kristohanon kuno. Iyang apelyido kuno. Adisira ipangitag bugas kung ting simba. Kung dito pa na sa bukid, adisira ipangamuti kung Domingo na. Niya yung kaadlaw na ngamuti. Di ba? Kung Lunes na, hindi ka kakapangamuti. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, mabitaw ng kanta. Nagkanta bitaw sa Esther Marino ng kantang karaan niya. Every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ginukok na ko ng kanta. Every Monday, Tuesday, Thursday. Wednesday. Every shortcut, minuko. Every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday. Sisumpay. Kay saya maging Kristiyano. English ba? Joy. It's a joy to be a Christian. To be a Christian. It's a It's joy. a joy. Ah, grabe no, loko pangatlo no. Sa tinuod ni Kristohanon. Pero sa Kristohanon ko no.
lang na Domingo. Tanaw ng lyrics. It's a joy to be a Christian. It's a joy. Every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Wednesday, Friday. Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday. It's a joy to be a Christian. Amen. It's a joy. Yes, Lord. Pero ang Kristohanon ko no, may lang makitaan sa simbahan. Hallelujah. Tingampo, di makitaan. Prayer meeting, di makitaan. Midweek, di makitaan. Sabot na Domingo. Hallelujah. Pero kamutan na, Pentecostal ko no. Dili ba ni maulo ni mga tawag ang kong Pentecostal, Kristohanon? Rumigaw, rumigaw. Hoy, mga igsuon ko. Kung tinuod ang Kristohanon, kung mag-uumata, pag Domingo, humpin na ang tanan. Amen. Kung man na nakaglanggi, kung man nakagpangabuti. Kung wala pang kalimahuman ang langgi, na may Lunes pa. Purot pa na yung Adlaw, pagka Domingo, wala na yung Lunes. Nga na magtuyo-tuyo kang yun. Okay, sige, pamata mo sa'yo. Kaya nga naman pa, ato na ta, manimba na ta. Pindot kayo na. Hoy, pangmata mo sa'yo, kinanglan di pa mo tuktuka ang manok, kinanglan mata mo ta, asa man ta pa, kay mga mood kita. Pa, di ba Domingo ron pa, ating simba ba, ang pasagli sa kang simba, kay di ta kabugas, anak. Hoy, mga igsuon ko. Hindi mo tapan, hoy. Hoy. Dili na mo ipagkinabuhi sa mga Kristohanon. Amen. Dili na mao'y batasan sa mga taong nangalagad o Ginoo. Kaya ang mga taong nangalagad sa Ginoo, Sabado pa lang, preparado na ka para sa pagsimba sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Malipayon ako, Pastor Jiro, kapit ng Domingo. Hallelujah. Ako nagilaban ng akong barong. Ako nagilaban ng akong palda. Ako akong palda. Inyong palda di ay. Amen. Excited na. Amen. Pero kining mga Kristohanon ko no. Alas 9 na, alas 10 na. Gahinuktok pa. Sa mga karanday, kaning bata di. May pong asawa nga. Ikaw mo'y pabuton. Ikaw mo'y pabuton. May doon na yung bata nga. Ay, sa man di ko na magkuhan ko karon, ko na maglaing. Ako, tanaw ko na akong puno di ako nalaban. Ay, pag tanaw, man malabi. Pwede labahan sa ng puno di haday. Ya kano sa mata kasimbaan ni karon pa maglaba. Ah, di sunod Domingo na lang dai. Pagka na lang. Hoy, bagong tuig na mga igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Kabalo ba mong kantaan ng bagong tuig kanang mamasko? Bagong tuig, bagong kinabuhi. Amen. Duyog ka na to ang mga Pagbati. pagbati. Atong awiton, ug atong laylayon, mo ba na? Aron magnalipayon. Kaisunan ko. Aron kita magmalipayon. Uro na kanta malipayon. Unsa pagkalipay nga wa mausab ang kinabuhi? Amen. Lord. Gusto mo tinuod nga kalipay? Usba ang Praise God. Hallelujah. pangalagad og tinuod sa Ginoo. Kay walay laay makahatag og tinuod nga kalipay. Diya lang sa pagpangalagad sa Dios. Amen. Usa mo simba ta kinahanglan malipayon ta. Amen. Isimba ko malipayon ba ko? Praise the Lord. Tas kung gamot diri malipayon niya simbahan ka na ba? Makita man yun nato nila. Wala ba mo pugos sa simbahan? Malipayon ba yun mo? At sa simbahan, malipayon ako. May balanin mo na ang mga malipayon kay pagkabot, pagkalamano. Praise God, hallelujah. Pero kung di malipayon, hindi klamano. Pinawiti ko na. Di ka ang naku. Pero kining mga tao malipayon na to simbahan. Sayo pa lang to, anak. Buwan to kong simbahan. Kay magdahig na po ko sa Ginoo. Amen. Buwan to kong simbahan. Makita na po nako ang ako makaubanan. Nga kauban mga lagad sa Ginoo. Lord.
na mga membro mo simba lang kay maningil utang. Simba ko karon kay utangan, kita gyud ako sa simbahan ron.